and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kadlaw na nauli si Michael ug basa kay kini sa uwang. Nawa ang kabalaka ni Jovita nga miabot na ang iyang apo. Kitawgan niya si Emily aron masaylo usab kini. Yan ang pagkaugma, samtang nagsulti si Jovita kang Patring, nabati ni Stella ang ilang gipanagsultihan. Ug masukanon kay kini ngadto sa iyang iyaan. Wa ano sa makaanto si Jovita. Nagpaibaw kini nga mobiya siya ug dan-on si Michael. Apan mao na nabati ni Stella ang pagpanawag ni Patring tungod sa nitabo kang Michael. Apo ko. Michael, apo, naunsa man itaw ka. Bibi, bukutan ti ka dig hapon. Dali, apo ka ato tag ospital. Michael, ni kumbulsyon siya. Ginoo ko, Michael, apo ko. Patring, ipaanda masakit ang aron ta madali. Tuan na sila. Gidana ni Tia ang anak sa demonyo. Bisag ka may wag ko kaluoy nga akong kibati ni mo, Michael. Ug dili gid mahitabo nga mubati ko kaluoy kanimo. Kinahalang mo ato kong sayo sa skyline. Aron ato na lang ko manawag ni Michael. Nagtuugit ko nga malate siya kay kaadlaw naman ko nang nauli. Diyan ka siya nung nga nakaadlawnan mang nauli. May bawaan ka na, Arwen. Oh. Ma? Musayo kong ato sa eskwelahan, ma? Ma? Oh. Andam naman ding lamisa. May pagkaon na para pamahaw. Ay, hindi, mama. Muuna lang kong pamahaw eh. Naibaw na to siya musay ko ato sa eskwelahan kay exam na mo. Madam, nakatulog si Dudong Michael. Maayo kay naatimanda yun siya sa doktor. Kikuyawan na kong maayo ka kanidag na unsa siya, Patring. Lain ang ako kuna-una. Ako sab, namugnaw siya o di kumbulsyon siya, oy. Narapati ang tanahon o kumbulsyon damda. Sulirat mo ng mata, dam. Tungod tos kataas iyang hilanat. Unya, dam, unsa man. Pabiling ko din uban nimo o mo pauli lamang ako? Dili ko mubiya ni Michael. Kung muuli sab ko, wa ko'y maayong buot ni Stella. Bitaw, dam. Ang buot ng puna si Ma'am Stella, ay. Nga bang, manong igun man siya, anak, madam? Resulta na siyang pagka-alkoholik, Patring. Kuyaw nagmayabag ang utok, dam. Simba ko lamang. Pastilan, mayabag ang utok, no? Nga dili na may mutang ubay. Mugawas na. Kuyaw na sa mga bugoy. Nga ano man? Gwapa ba yun na sa mga istila? O, mo na mo suroy sa gawas? Nga, wa sa hustong panghuna-huna? Ay, huy! Surik buto na sa mga bugoy? Unsay surik buton ba? Ano? Ay, madam, sabay. Sabat na lang, madam. Wala din kakasyabutan. Ay, wag yung go. Ikaw ba, madam ba? Wala kayo alam sa mga sinultian sa gawas. Ay, madam, imo ron. Si Ma'am Tileng Halina. Ay, Stila ba? Tileng? Dili siya si Emily. Oh, dili. Hello, iya. Maayo kay nanawag ka. Di aron mis ospital. Gidaan mo si Michael. Ay, taas iyang hilanat og nabalaka ko kay may kumbulsyon manggod. Dili siya makatungha ron, Emily. Ayaw ka balaka kay di asab si Patring nagpauban ko. Sige. Sige, iha. Kay may exam ka bang ka. Sige, bye na lang. Dili ko biyaan ang akong apo. Bye, iha.
Ay, hala na. In love, guys. Emily kang Michael, madam, no? Ay, moday sabtan ko nilang duha, Patring. Ug bidahay ko sa ilang kamatinud-anon sa usag-usa. Ingon si Dudong Michael, si Emily ko no, mo iyang first love. O musog ko no si Dudong Michael. Ay, wala, ni Agulo Michael. siya, madam. Michael, apo ko. Oh, nay, mitanaw siya ni mo. Ay ko. Nganong, Ay, pagbangon. Basig malipog ka. Ni atas ospital, gida ka na mo ni Patring dini. mo eskwela ko. May klase ko. Gihilantan ka, apo. Dili ka mahimo mo kawas. Kaadlaw kang nauli o basa ka ng sinina mo. Nauwanan di ay ka. Mo to hinungdang gihilantan ka. Wala ko'y gibati. Kinalang mo eskwela ko. Manguli na kita, Lola. Michael, apo ayaw pamugos pato. Ugod na ako. Hindi na ko gustong wistar ang ospital, Lola. May na nga akong masamad. Luwas na ko sa kakuyaw. Hala, madam, unsa ko nang gisulti niya? Hilanat ang hinungdan nga nung gidaka na mo din Taas imong hilanat. Pues, mayo na ko, Lola. Hikapa ko. Wala ko init. Ha? Di na ko init. Mayo na ko. Tana, Lola. Gusto na kong magkita kaming Emily. Oh, Michael. Nagdali ko, Lola. Maliit ko. Naghuwat si Emily na ako. Madam, wala man na siya siyang kaugalingan. Ato na ko. Ato na si Emily. Arin ako. Kinuo ko na unsa man di siya. Uy, ganong ingon man ni anang iyang mga lihok. Sulayan ako siya, madam, ha? Kay murag wala nagayod na siya siyang kaugalingon. Ako siyang sundan. Sige, Patring, agpaasa ha. Kay makigsulti ko sa taga-ospital. Sunda ang akong apo. Madam. Say dahil tapos akong apo. Makigsulti ko sa iyang doktor. O katimanon ko usab ang among bill. Nabalaka na hinuon ko sa akong apo sa iyang ipakita karon. Mura man tuod sa guwas iyang kaugalingon. Ay, wala ko na siya maabde. Ay, nakasakay tingali dayon. Ay, basig tuan na tusbay. Balikon ko lang si Madam Hubita. Nagkasakay na tingali dayon siya, Madam. Tuan na turusbay. Ingon man to nga mo eskwela siya. Nag-ilis tusbay. Nahala, unsa pa'y dugayan ta din at tanda manguli ta. Oh, niyaman lagi mo. Ganun ka mo raman? Gibiyaan mo lang ang pinangga mong apo sa ospital, Chahoveta? Unsa ipasabot mo, Estela? Wa din ang akong apo? Wa? Unsa? Nagali siya paggawas dito sa ospital kay mo uli dyan siya. Gibiyaan lang mi si Patring. Why Michael nga miabot? Hain man deektos, Michael. Mihisgot to nga mo eskwela. Mao nga makigpauli yun. Pero may kibati mang gutong bata. Agilantan siya. Di ko interesado na sa siya, eh. Unya, Chahoveta? May nain kagbiya din, eh? Estela. Sorry. Nahiubos lang ko sa kunabati ni mo. Sorry kayo. Mahimo ba? Gibati na ko kagutom. Pagka na ako siya. Si Patring na lay at imanimo. Susihon ko na ug hain ang akong apo. Nabalaka ko ni Michael. Si Patring lang una. Patring, ati man na siya, ha? Sorry kayo, Chahoveta. Nagkasabot ko. Naiubos ka lang sab sa kong gisulti. Bueno, magsusi ko ugahin si Michael. Nagtuo ko nga tuwa mo diritso sa eskwelahan. Pastilaning mataa. Tiya, sorry kayo, ha? Tiya, gigutom na ko. Nagsuri siya. Huwag ko magtuong nga mangayo si Pasaylo. Pero gyapon siya pagbati sa iyang anak. Murag wa lang niya nga kaadlaw nang nauli si Michael.
o gagihilantan pa kini. Walang yun kang Estela ang tanan. Ayun na, tuwag itingali si Michael sa tunghaan. Magsusi ko ni Emily. Thanks, God. Nauman na kita mong exam. Magkahigayon na pagkaksulti ni Michael. Wa ko manawag niya pag-abot na ako kaya dili ko gusto madisturbo sa mga exam. Susihon ko kung anong kaadlaw na kuno siyang nauli. Emily! Si Michael, magdali ko. Kaingon ko, dili ka mo ang heroine. Manawag na unta ko ni mo. Dili may mong ang dili ta magkita, Yuri. Mao nga, ni agad ko. Timing na human ang among exam. Magsulti ta. Tana sa may gym. Uy, tao kay dito rin. Magsulti ta. Human ang magkahangi yung exam. Manuroy na lang ta. Magsulti lang ta. Kay gusto kong mahibaw og diin kagabi imo laag. Kadlawon ko na kamong nauli. Diin ka, ha? Karon lang mahitabo nga nakaadlawnan ka. Mo'y pong nilulan nimo. Sultihi ko og diin ka, Michael. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!